Happy Easter kanyang tanan. Na ako'y story para ninyo. So this was mga 6 or 7 years ago. Na ako'y mission dito sa IT Park sa Cebu City nga mag-street evangelization. Ang street evangelization mga igsuon, lisod siya nga mission because dapat mo duol ka sa mga tao nga wala imong kaila. And so one time, nag-istorya ko sa usa ka babae, usa ka young woman, nga Japanese woman, ug sa iyang mga amiga. Ingon sila nako, kinsa man na? Kinsa si Jesus pa? And I said, wow, mao di ay. Kanang, wow, sila kabaw, kanang, kinsa si Jesus pa. And so excited kay ko. I said, bitaw, kanang si Jesus. Si Jesus, kanang, he lived mga 2,000 years ago, dali sa kalibutan, and namatay siya. And after I said that, they said, bitaw, kanang, naka-attend me, murag procession, gahapon. Nabitaw, kanang murag patang lawas ba? No, patang lawas ni Jesus nga in the procession. So, namatay di ay siya. And I said, bitaw, kanang si Jesus namatay. And they said, kasaya, manggod, si Jesus namatay. Mong Ginoo di ay, kanang namatay siya. And I said, bitaw, lisod na. Pero kabalo mo nga, after 3 days, nabanhaw siya. Nya, bisan karon buhi gihapon siya. Anya, kana nga moment, mga brothers and sisters, nindot kayo kay ang katong babae, nagtanaw siya nako. Iyon siya, kanindot na agad? So, buhi gihapon dahil siya? And I said, buhi siya. Kanang, nabanhaw gid siya. Like, namatay niya, nabanhaw. And she was like, that's amazing. Wow, ko kadungog, ana. And I was thinking to myself, I said, wow, kanindot ani, no? Kanang, kita man God, sige tag kadungog nga, si Jesus nabanhaw, ana, Easter Sunday, ana. But we forget nga, unsay kanindot sa kanang message, no?